Hola a todos, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Jumuwadidi, ug sa kahupungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghahatod kaninyo sa mga pagmamalandong bahin sa tong ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Abril 18, 2026, ug ana kita sulod sa ikaduha nga semana sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. O gining adlaw nga Sabado akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon sanglit Sabado man walay klase o nagsugod man ang bakasyon wa puy ang mga trabaho sa gara, so nindot kayo nga nining adlaw nga Sabado naagay panahon ang pamilya nga magkatapok aron nga magpaminaway sa matag usa kay dira man gyud ma-forge, dira man gyud ma-fortify ang family bonding kung naay time ang matag usa alang usab sa matag usa. Ako di usab nga pagtimbaya sa tanan nga sakop sa ang tanan nga mga lectors sa Archdiocese sa Osamis. Labi na dinhi sa muang parokya, sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Sa karong adlaw magahimo man kami sa amo ang basic renewal, basic seminar, and then at the same time renewal sa mga lectors sa parokya. Magsugod alas 8, mahuman pud siya sa alas 12 sa paniudto. And then ako usab nga kaning greeting sa tanan ng mga lay ministers sa atong archdiocese. Labi na sa mga lay ministers dinhi sa parokya. Kay karong adlaw usab maghimo man pod sa basic seminar and renewal whole day from 8 to 3 p.m. or 4 bakaha. Maghimo sa basic seminar and renewal ang mga lay ministers dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. So mo ni siya ang mga kalihukan sa parokya karong adlaw na kitay basic seminar and renewal alang sa mga lectors, and then napud tay basic seminar and renewal alang sa mga lay ministers. Ako daw usab nga belated birthday greetings ngadto kang Attorney Pearl Fuentes Womenal tungod kay kagahapon adlaw nakabasa ko sa balita nga iya day birthday kagahapon. So kang Attorney Pearl Fuentes Womenal, ma'am, belated happy birthday kanimo. Ako usab nga pagtimbaya di ay sa tanan nga mga nag-tune in sila karon naminaw sa atong FM, sa ato usab nga AM, og sila usab nga naglantaw sa FB Live og naminaw karon nga sa atong pamalandong ilabi na diha sa Shell sa Laman tungod kay basta magtubil ko dinha na mga times nga akong kanami taong madungog nga sila day naka-tune in sila sa GXTD og usay pod kana pong ako po sila nga kaning kung magpatubil ko dinha naminaw pod sila sa mga pamalanos busa sa taga Shell sa station sa Laman. Mayong adlaw kanilang tanan. Mga igsoon na ning adlaw nga Sabado, Abril 18, 2026, haritas ato ang ebanghelyo nga atong pagkatluon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Sa pagkasawumsum na, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an og nanakay og sakayan. Unya nanabok balik sa Kapernaum. Apan nagabi na lamang wala gihapon mahiapas kanila si Jesus. Niadtong higayuna nagbalod pag-ayo tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakagaod naglima o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig ug nakaduol sa sakayan ug nangalisang sila. Si Jesus mingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok kay ako kini." Nalipay sila nga mipasakay kaniya ug diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mga igsoon ang atong ebanghelyo karong adlaw ato ang gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 6 bersikulo 16 hangtod sa 21. Sumpay kini siya sa atong ebanghelyo kagahapon adlaw. Unya sa atong ebanghelyo karon ang eksena mao nga ang mga tinun-an nanabok sila kay dito man sila kagahapon sa atong ebanghelyo sa lanaw sa kaning Tiberias, unya manabok sila balik sa Kapernaum. So manabok sila sa Pika side. So
Ang ilang way of transportation kay moagi man sila og lanaw, so pilagi gid sa sakayan. Unya sa dihang kada bitong palakaw na sila dito, giingon din nga sa dihang naka-travel na sila og mga 5 or 6 ka kilometro, ilang nabantay nga wala gyapon si Jesus. So ug sa dihang nakita nila si Jesus, no, nangalisang sila kay nanghadlok sila, no? Kay matud pa sa uban nga mga text sa ebanghelyo nga nagtuo sila nga kato siya multo. Unya miingon si Jesus nga ayaw kahadlok kay ako kini. So ni sakay si Jesus, gipasakay nila nga malipayon si Jesus sa sakayan, and then nadunggo sila didto sa kanabitawng silang padulngan nga malipayon ug naabot gayud sila diha sa ilang gipadulngan, no, dito sa Capernaum, sa Pica side, sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Unsa man ato ang pamalandong mga igsoon nila ato ebanghelyo karon? Indot kayo ang ato ang ebanghelyo bisan kini siya mubo lang kayo, no? Composed of kaning 6 verses, no, unang ka bersikulo apan rich in teachings. Pero pipila sa mga detalye ang gusto na kong pakadak-an aron sa tuwang pamalandong karon mga igsuon ko ni Kristo. Una mga igsuon, kini gyung giingon dinhi nga di ba nag-travel sila unya gabi na kadto, unya sila pag-travel balud pag-ayo tungod kay kusog ang hangin. Kini siya mga igsuon na basta mangod sa Biblia, no, sa Biblia. Labi na di sa ebanghelyo kung maghisgot mo og kaning sakayan, kana nagrepresent na siya sa simbahan. Ecclesial interpretation sa mga Bible texts nga kung maghisgot og sakayan diya sa Bible, it refers to the church. Nya dinhi sa ato ang ebanghelyo, ang sakayan ning biyahe o gabi nakasinati og dagkong balod kay kusog kayo ang hangin. Meaning to say mga igsuon nga kabahin ang hangin, kabahin ang balod, kabahin ang kangit-ngit diya sa istorya sa simbahan. Kabahin ang mga karang gitawag nato og mga pagsulay sa kinabuhi sa simbahan. Nya dili gid nato pwede ni siyang kuhaon mga igsoon kanhi Kristo. We cannot ask God to remove this tungod kay kabahin man siya. Kung mulantaw, kung atong basahon ang istorya sa simbahan, daghan kayo og mga balod, daghan kayo og mga hangin, daghan kayo og mga kangit-ngit gani, no, ang simbahan based sa history ning-agi man siya og the dark ages of the church. Nga grabe kayo ang mga iskandalo, grabe kayo ang mga kanabitang kadautan nga nahitabo sulod o gawas sa simbahan. But again, as I have said, nga these are parts or these are tumatawag na tuog kanang kabahin gid siya diya sa istorya sa simbahan. Dili po nato ni siya pwedeng kuhaon kay through this the church became strong. The church fortified herself. Kung ato ni siyang kuhaon, then ang simbahan dili siya mahimong sign of contradiction in a world full of chaos, in a world full of evil doings. Mao gini siya ang makapalig-on sa simbahan. And so, tungod kay kabahin man siya sa simbahan, mga igsoon ko ni Kristo, so I think it is best to change our way of praying. Because sometimes, kung na mga problema man good, na mga hangin, na mga balod, ang atong pag-ampo is, Lord, remove this. Dili unta nga na atong pag-ampo. Ang atong pag-ampo is this. Lord is strengthen. Lord is strengthen me. Lord, liguna ko nining mga balod sa kinabuhi, balod sa simbahan. Liguna kami Ginoo, fortify us, O Lord, aron nga kami magpabiling lig-on taliwala nining mga balod sa simbahan. So kana magigison ko ni Kristo nga susama nga ang sakayan ang gisakyan sa mga apostoles ni kasanati og dagkong mga balod, kusog nga hangin og ang kahimtang mao ang kangit-ngit. So ingana usab ang atong simbahan. There are dark moments, there were dark moments, there are dark moments of the church. Naay mga kusog nga hangin, naay mga dagko kayong mga balod, but these will not stop the church. Kaya matod pa ni Kristo diya sa ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 16 bersikulo 16 hangtod sa 20, miingon siya nga maskin ang kamatayon dili makabuntog niini. Sa ato pa, even death cannot destroy the church. Doon kay kini nga simbahan gitukod man siya ni Kristo.
Kabahin ang mga balod, kabahin ang mga kangit-ngit, kabahin ang kusog nga hangin. But let us pray to God that God may strengthen the church, God may fortify the church, that God may give the church the necessary strength, the necessary grace in order for her to survive, to persevere amidst the existing trials diha sa simbahan. Second point, mga igsuon nga kung gustong ipaambit mo kini nga kaning giingon din ni Kristo nga ayaw kamo kahadlok kay ako kini. Ang kahadlok kabahin gid siya sa tuang sa tuang kanang dynamics, no, as a person. Mahadlok man gid ta. Bisan ang kinakusgag pinakadakog lawas nga tawo, siguro bisan pa ang the strongest man in the world, musa natin magidog fear or kaning kahadlok. Nya kabahin pod maghisgot pud ta sa tuang spiritual nga aspeto sa kinabuhi, apil pod ang kaning mga fear, no, ang mga kahadlok. But ang ato lang is let us not dwell so much or let us not spend much force diya sa kahadlok. Tungod kay kung pabilin kita sa kahadlok, dili kita makagoon, dili kita makalahutay sa tuang journey. Remember nga kung nagpabilin pa ang ilang kahadlok, then so katong mga apostoles siguro dili sila makapadayon gayud sila ang panaw padulong sa Pica side sa kaning lanaw sa Tiberias, ngadto silang destinasyon nga mao ang Capernaum. Muna nga kung kita mangigsuon, mubati mangitag kahadlok, pero dili kita magpabilin diya sa kahadlok, because what really paralyzes us in this journey is not kana bitong the incapacity to do good things, neither the kana bitong our unworthiness. Dili ang makaparalyze na to mga igsuon nini nga to ang pagpadayon sa tong panaw magayod ang kaning kahadlok. Muna nga kita bubati kitag kahadlok, pero dili kita magpabilin sa kahadlok. Kay kung magpabilin kita sa kahadlok, maparalyze kita. Dili kita makapadayon sa journey sa atong kinabuhi. Mga igsuon, dinhi nalkukutob sa akong pamalandong karon, duha ka puntos ang akong gipaambit sa tuang ebanghelyo. Una, mao gayud nga kabahin ang mga hangin, ang mga balod ug ang kangit-ngit sa istorya sa simbahan. Pero taliwala niini, magpadayon kita sa pag-ampo nga lig-unon kita sa Ginoo. Ikaduha, mga igsuon, ang kahadlok kabahin usab siya sa dynamic sa atong kinabuhi. Pero dili kita magpabilin sa kahadlok. Mudangop kita kang Hesus, mag-ampo kita sa Ginoo ug muduol kita kang Hesus. Tungod kay kung magpabilin kita sa kahadlok, dili kita makapadayon sa atong kinabuhi. Maparalyze kita na dili nato ma-achieve ang mga goals nga atong giset before us. Mga igsuon, ang maayong balita nga maong pulong ni Jesus angay gyud atong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kan sang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa ting bunga, siya mohatag og maayo ug daghang mga bunga. Amen. Pangigsuon sa sulod na usab nga higayon nga kita magkatapok, mamalandong, maminaw diha sa pulong sa Ginoo through sa ato ang radyo sa simbahan, ang pulpito sa kahanginan, ang DXDD. Pangigsuon ko ni Kristo uban sa Pangiliya sa atong mahal nga patron, sa atong mahal nga inahan, kagisangpit natong mga misamisnon nga birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa sulod na usab nga higayon, mga igsuon nga kita magkatapok, mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios kay siyempre bindiga.